Guys, sugod na po mi sa mong trabaho. O niya mong trabaho, pitilisura. Kami sa gawas, init kayo. O niya akong kabaw, sukim dagat. Ugay nakabalik kong kabaw. Tadi ko gyapon ni guys. Tadi ko gyapon, nung i-deliver. Apoy kay bitindagana oh. Kung driver to ako, nag-istoryahan ay. Problema mi guys, kung saan na yung pag-uma niya ang trabaho. Yung inita. Ugay kayo akong kabaw guys. Kay sangit pang tungay. Trabaho sa pobre. Di maning kamot, di kakaon. Kabaw na ko guys. Wala na sungay. Busy kayo. Video. Video ang trabaho. Oh, kabaw na kuha ni na hangover ni. Tama man. Oh. One ang pakingan. Tadi ko. Amis gawas tingin inita. Kuya oy. Apo kayong view? O lagi berarti inita. 600 nih guys. Tahun lang naman eh. Parang kwarta lang. Oo, kabaw na ko. Oh, puli-puli mo yan eh. Oh, driver na ko suong-suong. Kuya oy. Puli-puli mo yan niya boss.
Panahon ng kainit. Ano yung trabaho sa pobre guys? 1 taon lang para sa pamilya. Ano yung trabaho nga lo? Ano yung ginaingon nila nga kurso lo? Lukdog sako. Oh. Nah. Painit. Wala po, kumusta na po kulang niya dito? 25.
5. Grabe kainin. Salamat guys sa pagtanaw. Sobra kainit. Salamat. Bye-bye.